Giila ang Pilipinas isip usa sa mga nasod nga labing sayo ug labing taas nga mosaulog sa Pasko. Gani buwan pa lamang sa Setyembre, dunay pasiunang pagpangandam alang niini. Apan bisan pa man sa kasadya nga masinati kada Burmans, gipanlantawan na sa Bureau of Fire Protection 7 kon BFP 7 ang posibleng pagsaka sa kaso sa sunog dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Kuha na siya, dunay skyrocket rise in terms of fire incident. Baratuhon kaayo nga mga series lights, nagtangag og dakong risgo kung palita og mga series lights. Make sure nga doon na kini ICC mark kung import, commodity clearance or PS mark kung Philippine Standard mark. No? Nagkanayon ang tigpamaba sa Cebu City Fire Station kon CCFS, SFO3 Wendell Villanueva nga ang paggamit og mga gubaon o baratuhong mga Christmas lights ang unang hinungdan sa pagsaka sa kaso kada Burman. Lakip sab sa mga hinungdan niini mao ang pabuto, pagbilin sa mga electrical devices, stove, kandila ug uban pa. Ikan anang mga kapabayaan nato, no, dagot-dagot ug kandila nya mga unattended candles ba. So we are in collaboration with various local government units, mga barangays nga to really identify a firecracker zone at this early, no. Sa niaging buwan sa Agosto, anaasa na po ka mga insidente sa sunog ang natala sa CCFS dinhi sa Dakbayan. Din kasagarang hinungdan niini mao ang faulty electrical wiring, pagduwa og posporo o pagbilin og kandila. Gani, gawa sa sunog, nakaresponde usab sila sa pipila ka mga insidente sa pagbaha. Matud ni Villanueva ang mga crucial areas nga ilang gitutukan nga prone sa pagbaha mao ang downtown area sa Sugbo, Barangay Guadalupe, Talamban ug ang mga bukirang bahin sa syudad. Kung mahimo tan-aw niyo nga bati gyud ang panahon, adi lang mo sungasong dito sa kinini ang downtown area or asay mga flood prone, magbantay ta sige sa mountain barangays kay nakadawat mig daghan kayong tawag sa para rescue operations kay flood kuno nga wa may uwan diri, only to find out grabe ding uwan sa mountain barangay. Naturally ang tubig dito gikan sa taas mo padung man diri. Imagine gani nagpadayon ang BFP 7 sa ilang Uplan Ligtas Pamayanan pinaagi sa paglusad og mga fire safety seminar sa pipila ka mga barangay ug sugda na usab nila ang Uplan paalala iwas paputok. Ang inyong kabumbiruhan, no, sa Dakbayan sa Sugbo, manghinaot nga magpabilin nga alerto unta ang mga estudyante sa matag barangay. Unya gini atong focus na and concentration kining gitawag og Burmans, no, kay matud pa sa akong gikuan ganiha gi-share nga musangka gyud ang mga fire incidents ani mga panahon na. Kini si Liza May Piñaranda alang sa My TV Cebu.